Isaiah 59 this morning. Isaiah 59 and verse number 7. Isaiah chapter 59. Magsugod ta verse 7. Magbasa verse 7 ug 8. Dayon mo lang tata sa uska verse sa Isaiah 57. Dayon mo tata sa Proverbs. So naitulog ka buok. Magsugod ta sa Isaiah 59. Kung nana sa amen. Tanaman ning dogpaleo para sa magbasa pulong sa Diyos. Isaiah 59. I'm going to move this over just a little bit. Isaiah 59 verse 7. Their feet run to evil and they make haste to shed innocent blood. Their thoughts are thoughts of iniquity. Wasting and destruction are in their paths. The way of peace they know not. The way of peace they know not. And there is no judgment in their goings. They have made them crooked paths. Whosoever goeth therein shall not know peace. I just realized something. We're going to read a verse later, 3 verses later from Romans 3. It's quoting from this text verse. I missed that yesterday. 7 sa Bisaya. Ang ilang mga tiil nagdagan ngadto sa dautan. Tiil ra ang lawas dili. Tiil ra. Sakit kaayo. Ang ilang mga tiil nagdagan ngadto sa dautan ug sila nagdali sa pag-ula sa inosenteng dugo. Ang ilang mga hunuhuna sa kadautan, pagpangguba o pagkalaglag ang anaa sa ilang mga agyanan, ang dalan sa kalinaw sila wala na sayon o walay paghukam diha sa ilang mga agyan. Sila mihimo kanila og balik ko nga mga agyanan. Si bisang kinsa nga nagaagi diha niini dili mahibalo sa kalinaw. That word no peace, mahibalo sa kalinaw, it doesn't mean kabalo kabahin sa kalinaw. It means experience it for yourself. Dili magsinati sa kalinaw. That's the meaning of no there. Now go with me, Isaiah 57 verse 20. Isaiah 57 verse 20. Isaiah 57 verse 20. Kung nasa amen? But the wicked are like the troubled sea, when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Apan ang dautan nahisama sa gubot nga dagat. Sa diha nga kini dili makapahulay. Kang kinsang mga tubig mipalutaw og lapok og hugaw. Walay kalinaw. Nagiingon ang akong Dios ngato sa dautan. Now go to Proverbs 24 verse 1. Proverbs 24 verse 1. Proverbs 24 verse 1. Kunana say amen? Be not thou envious against evil men, neither desire to be with them. Dili ka magmasinahon batok sa daotang nga mga tao, ni magtinguha sa pagpakig-uban kanila. Kanang apulong ni nagpasabot dili pod, or ayaw pod, dili pod magtinguha sa pagpakig-uban kanila. The message comes from Isaiah 59, just 2 words, crooked paths. Balik ko nga mga agyanan. Crooked paths. Magampo na ta? Thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the preaching of your word. Thank you, God, for preaching. Thank you for its incredible power to change people, not just in their behavior, but in the inner man. Now, God, I pray, Lord, today that you'd work in our hearts. I pray, Lord, you'd help us to keep our thinking right regarding those who are living in sin and not following your will. Help us, God, not to be envious of the wicked. Help us, God, to keep our eyes on you. Lord, I pray, God, that you'd bless us this morning. Fill me with your spirit as I preach. God, I need you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa kahapon, abi na ko nga ako muwali karon
kabahin sa kahadlok sa Ginoo. Ako naghisko niya sa Sunday school, nakoy outline yun, daghang punto, kabahin sa kahadlok sa Ginoo. Gahapon sa gabi, nagabasa ko sa Biblia, and samtang nagbasa ko sa Isaiah, ang Diyos nagdani sa akong kasing-kasing ato sa atong unang teksto karong buntag. I'm just gonna read it in Visayan para sa time. Ang ilang mga tiil nagdagan ngadto sa dautan, o sila nagdali sa pag-ula sa inosenteng dugo. Ang ilang mga hunuhuna sa kadautan, pagpangguba o pagkalaglag, ang anaa sa ilang mga agyanan. Ang dalan sa kalinaw, sila wala na sayod. O walay paghukom diha sa ilang mga agyan. Sila mihimo kanila og baliko nga mga agyanan. Si bisang kinsa nga nagaagi diha niini, dili mahibalo sa kalinaw. Dili maihap ang kadaghang sa daotang mga dalan nga atong malakwan niining kinabuhiya. Bisan na sa kamo lantaw, makakita ka sa mga tao nga nagalakaw palayo sa tulin nga dalan sa kababuton sa Dios, diya sa balikong mga dalan sa sala ug yutan-ong kalingawan. Alang sa mga Kristohanon, batan-on og mga hamtong, ang oportunidad sa pagbiya sa kababuton sa Dios makit-an sa bisanasa. Everywhere you look, na oportunidad mulakaw diya sa balikong dalan sa foolishness and sin. Kana mga rason nga si Paul nagpasidaan sa mga magtutuo diha sa syudad sa Efeso. Go with me to Ephesians chapter 5 verse 15. Si Paul nag-warn sa mga Kristohanon sa Ephesus. Dako gayurang church dito sa Ephesus. Basin si Timothy ang pastor nining panahon na. I know later si Timothy ang pastor. Basin siya ang pastor na nining panahon na. Ephesians chapter 5 verse 15. Ephesians chapter 5 and verse 15. Kung nanasa, amen. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. None. Tanawa nga kamo maglakaw nga mabinantayon, dili ingon sa mga buang, apan ingon sa mga maalamon. Kana nga pulong circumspectly. Sakto gayurang translation, mabinantayon. Circum means like the outside of a circle, and spect means tanaw. If you wear glasses, we used to call those spectacles. This is my perspective. Ang paagi nga ako mo tanaw nining kakimtan, that is my perspective. The word spect na ilabot sa pagtanaw. So circumspect means looking around carefully. Hina-hina, kanunay magbantay sa tanang nga naglibot kanimo. So ang saktong translation, tanawa nga kamo maglakaw nga mabinantayon. Kanunay magbantay sa imong palibot aron dili ka masayop, aron dili ka mobiit sa kababuton sa Dios. Kita nga nangluwas. Kinahanglan nga kanunay magmabinantayon diha sa atong adlaw nga paglakaw. Sayon kayo lang kanato nga mobiya sa tulid nga dalan sa kababuton sa Dios. Naidaghang Kristohanon, kinang kamatuoran, naidaghang Kristohanon nga nagbiya man sa kababuton sa Dios nga wala nahibalo. Na mga preachers nawad-an sila sa gahom sa Dios o wala sila kabalo. Sama ni Samson diha sa Book of Judges, ang Biblia nagingon, wala siya nahibalo, wala siya nagmatikod nga ang espiritu nagbiya na kaniya. He no longer had God's power. Nagsulay siya migawas aron makigaway sa guba o gidakop siya, gigapos na. Pagkadaghan sa baliko nga agyana nga atong malakwan ni ining kinabuhiya, kinahanglan tang magamping kanunay. Sayong kayo mo biya sa saktong dalan. Turn with me to 1 Corinthians chapter 10 and verse number 12. 1 Corinthians chapter 10 and verse number 12. Kini nga verse atong basahon.
Kini nga bersikulo giunhan sa paghiskot ni Paul kabayan sa daghang tao sa Old Testament, mostly dito sa Kamingawan, pero daghang tao dito sa Old Testament nga naghimo sa daghang sayop. Dako gayud ang ilang mga sayop. Dayon mo butta sa verse number 12 ug tanaw ang tambag ni Paul ngadto sa mga Kristohano dito sa Corinth. 1 Corinthians chapter 10 verse 12 kung nasa amen. Wherefore, tungod ni ini, tungod sa unsa man, tungod na ilaing tao na puka, na ilaing tao na sayop, na ilaing tao sa Old Testament nga mga panag-ingna na lang kanato, sila na sayop. Because of that, wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Tungod ni ini, tuguti siya nga naghunahuna nga siya nagabarog, magmatngon. In the English, take heed is the idea of magbantay sa iyang kaugalingon. Magmatngon aron dili siya mapukan. Paminaw na ko karong buntag. Kung nailaing tao nga napukan, mahimo man nga ikaw pod mapukan. Wala dili gayud ka mo buot sa panahon sa imong Kristohanong kinabuhi nga wala nay peligro nga ikaw mo biyat sa kabubuton sa Dios. There's always danger basta lang nakay unod. Basta lang nagginhawa ka diri sa kalibutan, bisan bata, batanong, tigulang na ang atong unod kanunay magdani kanato pabalik sa kadawtan nining kalibutan. Dali gyud ta maluya, dali madani ang atong kasing-kasing sa mga atong daan na andan. O si Paul nag-warn, kung hunahuna ka nga, likon ka, nagbarog, ampin, bantay sa imong kaugalingon, basin ni ka mapukan. Kung nailaing tao nga nakalakaw sa baliko nga mga dalan sa salaog kadautan, ikaw pod makalakaw ni ana. Kanamo ang raso nga hilabihan ka importante ang imong adlaw nga paglakaw uban sa Dios. Christians, listen to your pastor this morning. Dili ka makapabilin diha sa tulid nga dalan sa kabubuton sa Dios, gawas kung ikaw maglakaw uban sa Dios matag adlaw. Wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Siya nga naghunahuna nga, barog, likod, yapon ko! Ampin kayo, ikaw ang sunod mapukan. Ang adlaw nga ikaw magsugod og hunahuna nga, likon na ka, og murag dalit na mapukan. Kanama ang adlaw nga ikaw mapukan man. There is no safe zone in this wicked world. Matagadlaw na tsansa nga ikaw mapukan. Nga ikaw mahulog. Nga to sa imong daan na andan. Nga balik sa imong paagi sa kinabuhi sa imong miagi. Kung maghuno-huna ka, ikon na ko, watch me now, kanamaw nga adlaw nga ang balik ko nga agyanan, mutawag na sa imong ngalan. O sa kalit lang, mukaplag ka sa imong kaugalingon, nga layo naman, gikan sa kababuton sa Diyos. Ikaw maghuno-huna, abi na kong alikon ko, dali man di ay, luyak gihapon ko. Paminaw na ko karong buntag, paminaw. Ang imong unod kanunay maluyahon o kana dili mausob. Usahay na yung mga tao nga ma-discourage tungod sa iyang mga sayo, balik-balik mo magbalik sa ilang daan na andan na sayo pag-usabog sila mo sugod og sulti kanunay maluyahon ko. Dili ra ko makasunod sa Ginoo, mas mayo pa kung wala ko nagsulay. Kabalukod, I knew I shouldn't have tried. Mas may walak nagsulay na lang. Paminaw na ko karon. Walay tao. Walay tao. Apel na imong pastor. Walay tao. Makasunod sa Ginoo, pinaagi sa iyang kaugalingong kusog. Wala. Dili ikaw ra nga maluyahon.
Maluyahon ang unod sa tanan Kristohanon. Apil na si Paul kang kinsa murag siya ang pinaka-lik-lik o nga Kristohanon sa tibok Biblia, pero bisan siya maluyahon siya diya sa ang unod. Paminaw nini Romans 7:18, for I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but how to perform that which is good I find not. Kay ako nahibalo nga dinhi kanako nga sa ato pa sa akong unod walay nagapuyo nga maayong butang. Kay ang pagbuot aniya kanako apan unsaon sa pagbuha niya ng maayo ako walay nakakaplag. You listen to me. Wala kay makaplagan nga paagi nga mosunod sa Ginoo pinaagi sa imong kaulayong kusog. That's why you need to walk with God. Basa ang Biblia. Matagalaw. Pagampo, matagalaw. Kung ikaw musulay og sunod ni Jesus Kristo pinaagi sa gahom sa imong unod, ikaw kanunay mapakyas every single time. But Pastor Mike, kung ang tanan Kristohanon kanunay maluyahon, unsaon na mo pagsunod sa Ginoo? I mean, kung ang tanan tao maluyahon, we sing the song. Huyang ko, ukuskan ka. Pungi ko gikan sa lahat. Kay ako matagbawra. Kung magdungan taog, lakaw na. Unta nga mas duol pa ang paglakaw natong duha. Wa ko'y lain nga tinguha kini ra Ginoo kini ra. Kabalo ba ka sa raso nga ikaw balik-balik mapukan sa imong Kristohanong kinabuhi? Ako makasulti nimo. Kung balik-balik maluyahon ka, mapukan na po, mo balik sa mong daanan, I can tell you why. Wala ka na gato nga ikaw pod kinahanglan maglakaw ban sa Diyos. You don't believe it. You don't. Pastor Mike, I do believe it, but you don't practice it, so you don't believe it. Wala ka nagatuo nga importante ang pagbasa sa Biblia matagalaw. Usahay importante, pero dali kinahanglan matag adlaw. Kanang rasa mapukan ka? Wala ka nagatuo nga importante ang pag-ampo matag adlaw. Pwede Lunes sa gabi na prayer meeting mo pil ko mag-ampo. Ipaigo ka na, no? Dali paigo na. Watch me now. Nagsalig gihapon ka sa imong kaugalingong kusog. Kung mulaktaw ka sa imong panahon uban sa Diyos, magpabarog na ka sa dakong ilhanan diha sa imong kasing-kasing nga magpahayag ngadto sa Diyos. Karong adlaw, kini nga tao nagasalig sa iyang kaugalingon, dili ko kinahanglan nimo. Ug ang Diyos musulti, sige, bahala ka. Tayo magpadayon, hahalikon kayod ko, okay naman ang tanan. Wah! Ginoo, asaan sa lahat mo? Nahibalo ko, mas mayo, wala ko nagsulay. You are trusting in your flesh. That's why you fall. Nagasalig sa imong kaugalingong unod. When I was younger, I used to fall a lot better, but now I'm scared. Nahadlo ko mabuwak. 14 nagyud ko, dalit mabuwak. Kumulaktaw ka sa imong panahon uban sa Diyos, magpadalat na ka sa invitation nga to sa tanan yawa sa dapitan. Kini nga tao us kasayon kaayo nga tukbonon karon kay nagasalig siya sa iyang kaugalingong kusog. Naglaktaw siya sa panahon sa pagampog pagbasa sa Biblia. Some of you send an invitation to the devil every day. You do. Ang adlaw nga dili ka mo ba sa Biblia, nag-post ka sa imong spiritual Facebook page, sayon kayo takihon ron. Luya kayo, kini nga karnero, layo gikan sa magbalantay.
Sayon kayo! Tukbonon na! Matukob, how you say it? Matukob, ma-Jacob, wala ko sure. Turn with me to Philippians chapter 3, verse 3. Listen to your pastor very carefully. Any day you don't walk with God is a day you're trusting yourself and you're going to fall. Kung naadlaw, dali ka magbasa sa Biblia, dali ka mag-ampo, bisan unsay rason. Kana mga adlaw, nagasalig ka sa imong kaugaling unod, o kana mga adlaw nga ikaw mapukan. Philippians chapter 3, verse 3. Philippians chapter 3, verse 3. Kung nasa amen? For we are the circumcision, which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. So he's talking about them as the Jews. Kay kita, maong mga tinuli, nga nagsimba sa Diyos diya sa Espiritu, nagkalipay diya ni Kristo Jesus, o wala, nagbaton, o pagsalig, diha sa unod. Listen to me now. Kung si Paul, wala, nagasalig sa iyang kaugalingong unod, why do we think we can do it? Mas likon ba ang imong batasan kay nianat ni Paul? Paul said, no confidence. Walay kumpiyansa sa unod. Di ko kinala mo ba sa Biblia karon? Busy ko karon? You trust your flesh. Wherefore let him that thinketh he standeth take heed, lest he fall. Tungod niini, tungod ti siya nga naghuno-huna nga siya, nagabarog, magmatngon, magbantay, harong dili siya mapukan. Hey Christian, listen to me, ayaw pagsalig sa imong unod. Paglakaw uban sa Diyos, siya lang makahatag kanimo sa kusog nga imong gikinahanglan aron molikay sa mga paths of wickedness nining nga kalibutan. Ang rason nga kita mobiya sa dalan sa pagkamataron ng mulakaw diya sa balik nga dalan sa sala mga atong pagsalig sa atong kaugalingong unod. I'm trying to tell you this morning, dili maihap ang kadaghan sa balik nga dalan nga malakwan nimo kung dili ka mulakaw-ban sa Diyos. Siyang magpabili nimo sa saktong dalan. Pagbantay sa imong kaugalingon. Paglakaw nga kanunay mabinantayon. Watch yourself. Bantay ka. That's what Beth says to me. I say, Beth, you're fat. She says, bantay ka. Okay naman, dili ka makagukod na ko kay tambok. You know, the other girls say, we're so glad we're not Pastor Mike's daughter. Hannah is coming. Let's go back to our text verse, Isaiah 59, verse 7. There are so many opportunities for us to leave God's will. Matagad-laon ay daghang oportunidad mobiyet sa kabubuton sa Diyos. Isaiah 59, verse 7. Isaiah 59, verse 7. Kunana sa amen? Their feet run to evil, and they make haste to shed innocent blood. Their thoughts are thoughts of iniquity, wasting and destruction are in their paths. The way of peace they know not, and there is no judgment in their goings. They have made them crooked paths. Whosoever goeth therein shall not know peace. Let me just read verse 8 sa Bisaya. Ang dalan sa kalinaw, sila wala na sayo, ug walay paghukam diha sa ilang mga agyan. Sila mihimo kanila og balik ko nga mga agyanan, si bisan kinsa nga nagaagi diha niini, dili mahibalo, dili magsinati sa kalinaw. Isa na sa kamulantaw, makita nimo ang mga tao nga nagalakaw diha sa baliko nga mga agyanan, o kung dili ka magbantay sa imong kaugalingon, magsugod kang magkasina kanila. Kung dili ka magbantay, kung dili ka magampin, may sama ka ni Asaph
One of the psalmists, si Asaph, nagsulat sa daghang psalms. I shouldn't say daghang, maybe 10 or 12 kabuo. Most of them in the 70s and 80s. Gisulat ni Asaph. Pero usay kita may sama ni Asaph diha sa Psalm 73. Ako rin mo basa. Si Asaph nagingon, "For I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked." Kaya ako masinahon sa mga buangon sa diha nga ako nakakita sa kauswagan sa mga dautan. Pwede ba kung mga tanat ni mo? Sugod na ba kang nagkasina sa mga dautan? Maglantaw sa ilang kinabuhi, murag nindot gayurong tanan. Nalingaw gayud sila sa tanan kahimuot, nining kalibutana, samtang ikaw maglusod diha sa kabubuton sa Diyos. Kana ang gihuna-huna ni Asaph. Kung magsugod ka og lantaw sa mga kinabuhi sa daotang tao, sa dalit madugay, makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga masinahon kanila. Kana mo rason para sa atong third text verse, si Solomon nagpasidaan kanato. Kabayan niya na sa Proverbs 24. Go to Proverbs 24. Proverbs 24 and verse number 1. Mga panultihon. Proverbs 24 and verse number 1. Kunana say amen? Be not thou envious against evil men, neither desire to be with them. Dili ka magmasinahon batok sa daotang nga mga tao ni magtinguha sa pagpakiguban kanila. Let me tell you something this morning. Kung ikaw magsugod o kasina sa mga daotang tao nining kalibutana, sa kamatuoran, wala ka kabalo kung unsay imong gikasinahan. Murag sila malipayon gayud, but you listen to me, dili ka makakita sa tanan. Nakamantikod ba ka ang mga daotang nga tao dili gayud mo pakita nimo sa pait nga resulta sa ilang mga decision? Nakamantikod ba ka ang mga ads sa billboard para sa tanduay, says take your shot. Nakita ninyo ka na, take your shot. Nakamatikod ba ka? Sila mo pakita sa mga tao nga malipayon. Dili sila mo butang sa picture. Sama sa akong nakitaan dito sa Boulevard ganiya. Duwa ka lalaki, naglingkod sa uska shed dito. Unsay tawag niya? Mga shelter dito sa Boulevard. Kabalong bagong cottage dito. Ay duwa ka lalaki. Ako niya dito ganiyang buntag. Rumukuha sa akong breakfast sa Nanay's. Across the street dito sa daplan sa dagat na cottage, sulod sa cottage na duha ka lalaki tulog yun tako nga tanduay dito. Kung sila mo mata kasukahon na, diba? You ever notice dito sa billboard dali magbutang sa picture sa tao na passed out dito, nagkuyapan dito sa daplan sa highway? Sometime nalimot ko kanusa. One time nag-drive ko dito basin 8 o'clock at night, 9 o'clock at night, nakakita ko sa lalaki. Higdat yun dito sa sidewalk. Hubog kayo, kuyapan kayo. Kumumata siya o sunod buntag, labad yun ang ulo, kasukahon na. Nga naman wala, nagbutang niya na sa billboard. Take your shot, ugma, kiniimo ha. Diba? O ang daotang tao, dili sila gana mo angkon nga walay kalipay diha sa ilang buhas so magtago sila sa resulta. You ever notice ang backslider kumukita sa church member, magpakaroon ingnon siya nga malipayon? Nainumdum ko na girl, dugay na nagsimba siya dali dahil nag-backslide siya. Nag-visit ko sa tao doon sa yung balayog, siya naggawas kikan sa parok. I said, hey, so-and-so,
Not to be confused with hey you, why labot na. And hey so-and-so. Something of so-and-so. Meaning wala ko, dili ko mohiskot sa ngalan. Hey so-and-so, kamusta ka? Oh! And nag-English siya, wrong social. You know? Oh! I am just having so much fun. Watching Korean dramas. Or listening to K-pop music. I am just having so much fun. Liar. Bakakon. You listen to me. Kung magmasinahon ka sa mga dautan, sa kamaturan wa ka kabalo kung unsay mong gikasinahan. You can't see it all. Turn me to Romans chapter 3. I'm only going to read the Visayang kay 6 verses ni. This is what I just realized came from our text in Isaiah. Pero nindog yapon. Romans chapter 3 verse 12. Magbasa ta hangtod sa verse 17. Romans chapter 3 verse 12. Kunana sa amen? Silang tanan nahisalaag gikan sa dalan. Sila sa tingob nahimong walay kapuslanan. Walay usa nga nagabuha og maayo, wala bisan usa. Ang ilang tutunlan us kaablik nga lubnganan. Pinaagi sa ilang mga dila, sila migamit og limbong. Ang lala sa bitin na nailalom sa ilang mga ngabil, kang kinsang batbat na puno sa panunglo og kapaitan. Ang ilang mga tiil matulin sa pag-ula og dugo. Ang kalaglagan og kagulanan anaa sa ilang mga dalan. Ug ang dalan sa kalinaw wala sila nahibaloi. You listen to me. Dili gayud ka makakita sa tanan diha sa kinabuhi sa mga dautan. Naidaghang pait nga detalye diha sa ilang kinabuhi nga wala nakit-i. Wala nakit-i. Unseen bitterness and unhappiness. But today, I just want you to notice the last verse. Kaya nailabot sa atong teksto sa Isaiah. Look at verse 17. I'm going to read the English. And the way of peace have they not known. Ug ang dalan sa kalinaw wala nila nahibaloi. Once again, the word nahibalo is the idea of experience. Know by experience. I'll bet if I looked at the Greek, I lost it. I can't come up with the Greek word. I learned it. There's a word in the Greek that means know by experience. I'll look later. I'll bet that's the word they used here. The way of peace they have not known. Aminaw na ko karon. Wala gayoy kalinaw diha sa dalan sa kadautan. Ang mga tao nga gikasinahan nimo nga naglakaw diha sa balik ko nga mga dalan, bisan unsay lang kalingawan, ako musad nimo, wala sila'y kalinaw. Go back to Isaiah 57 verse 20. Isaiah 57 verse 20. Isaiah chapter 59 verse 7. I just remembered the Greek word gnosko. Gnosko. To know by experience, as in the word gnostic. G-N. Gnosko. I'll look later. Or I'll forget. Verse, where are we at here? 57:20. But the wicked are like the troubled sea when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Apan ang dautan na isama sa gubot nga dagat, sa diha nga kini dili makapahulay, kang kinsang mga tubig mipalutaw og lapok og hugaw. Walay kalinaw nagiingon ang akong Dios ngadto sa dautan. Now go back to Isaiah 59, our original text verses. Verse 8, we've already read verse 7 many times. Let's do verse 8.
Isaiah 59 verse 8. Kunana say amen? The way of peace they know not. And there is no judgment in their goings. They have made them crooked paths. They go anywhere they want. They do anything they want. Mga tubisan asa. Whosoever goeth therein shall not know peace. Ang dalan sa kalinaw, sila wala na sayod. O walay paghukom diha sa ilang mga agyan. Sila mihimo kanila og baliko nga mga agyanan. I can do what I want, tinuod. I can go where I want, tinuod. Sila mihimo kanila og baliko nga mga agyanan. Si bisan kinsa nga nagaagi diha niini dili mahibalo sa kalinaw. Pagkadaghan sa balikong agyanan nga malakwan nimo, apanay usa ka butang nga pareho gayud diha kanilang tanan. Si bisan kinsa nga nagaagi diha niini dili mahibalo, dili magsinati sa kalinaw. Listen to me this morning. Amping kayo kabayan sa pagkasina sa mga dautan, wala sila'y kalinaw. Si Pastor Mike, I could go back to the world, makabalik ko sa kalibutan, maglingaw-lingaw ko, I could do it tomorrow. Tinuod gayud. Listen to me, wala'y kalinaw diha. Walay kalinaw diya sa uska botilya sa ilim nun. Kay ugma sa buntag mumata kagyapon. Ug mubalik ang tanan kaguol ug kangi-ngi nga temporaryong nalimot, nga temporaryong gikalimtan nimo samtang nahubog. Walay kalinaw diha sa pagpanguyab. Nay kalingawan, nay feeling nga gighugma ko pero kana dili madugay. Ug dako gyud ang pagkasad-an ug pagmahay nga mosunod. Walay kalinaw diha sa uska sigarilyo. Isa na feeling sa nicotine temporaryo nga kulma sa dali madugay mawala ang kalinaw. Walay kalinaw diha sa daotang pagsayaw nga gi-assign sa DepEd. Kana mo patungha lang sa makabuntog nga kaula nga dili gayud matagbaw. Anybody who dances knows it creates lust. Ang mga batanon mo uli sa ilang balay gikan sa dance practice nga napuno sa kaulag, lalaki ug babaye. Ang lalaki kinahanglan mo tan-aw ra. Pero ang babae kung naihikap-hikap, na sexual movements, it creates lust. Ug dili makatagbaw ka sa imong kaulag. Tiya sa bisan unsa nga matarong nga paagi. You're not married. Ngano man kita mag-assign og mga batanon. Mag-assign kanila og projects nga magpamunga sa kaulag. There's something wrong with our education system, that's why. Walay kalinaw diya sa pagsugal. Bisan ikaw mo daog, walay kalinaw gyapon. Samtang magdaog ka, ganang magpadayon. Pero pait yun ang kapildihon. Walay kalinaw diya sa pornography. Naipagbati lang sa kahugawan o kaulawan ug ang nagasunog nga kaula nga magkupot sa imong kasing-kasing ug magpiyang sa imong hunahuna. When you look at pornography, your mind doesn't work right. Walay kalinaw diya sa droga ug wala na isala mo guba sa imong kalinaw labaw niya na. Drugs give you a temporary good feeling, but it's perhaps even more temporary than alcohol. No, I have not tried it. Nadunggan lang. Nangutan ako ni Brother Michael. So, walay kalinaw diha sa paglimbong. Bisan mo ginansya ka pinagi ni Ana.
Ang cashier masayop sa imong sensilyo, dawaton nimo. Mukita ka ang kwarta mahulog gikan sa bulsa og dili ka magtingog. Maghula ka hangtod wala na dayon wow, blessing sa Ginoo. Kawatan nga Kristohanon basin. Walay kalinaw diha sa paglimbong, pagtikas, pagpanikas. Ang tao nga mamakak diha sayang ayuda paperwork, wala siya kalinaw. Don't tell me you do, you don't. By the way, kung ang tao mag-inom, kanamo pakita nga wala siya kalinaw, unsa pay laing sala sa iyang kinabuhi. Walay kalinaw alang sa taong mobaligya sa iyang boto sama sa tanan niyang daotang silinga. Yep, Sunday school and AM service. Na election next month. You're going to hear it every service if I can help it. Hey, Christian, grow up and trust God. I said, grow up and trust God. Oh, pero apiki mi. Magpabiling ka, apiki, hangtod, mamatay ka. Kung magpadayong ka diha sa corruption, sa pagbaligya sa boto. Say, everyone does it in the Pitan. Have you ever noticed how everybody in the Pitan stays poor? Mo baligya ka sa mong boto. Unsa ba? 5K? 8K? Mahuro sa 2 days. O wala kay panalangin sa Ginoo hangtod sa new election. I said it in Sunday school. I say it again. I promise you, you have 3 years to the next election. Dili ka mo baligya sa imong boto, mo baligya ka sa tabang sa Diyos. You know better. Kabalo ka unsay maayo. Walay membro sa Truth Baptist Church. No member of Truth Baptist Church has any business selling their vote. Shame on you. You don't trust God. And you will have no peace. Matag church service, I will make sure you have no peace. Walay kalinaw alang sa student nga magkopya sa mga tubag sa iyang classmate. Uy, I didn't hear any amens. Thank you, Brother Michael. You're not a student anymore. Brother Nahum, you're a teacher. You can say amen. When you cheat in class, you rob yourself. Lisod kaayo. And you will be stupid for the rest of your life. Kay wala kay nakatuon sa eskwela o wala ka nakakatuon, unsaon pagkatuon. That is a shortcut to permanent poverty. May daghang tao na degree sa ilang wall pero walay knowledge. You know that degree won't get you, dili ka na mo hatag nimo og sweldo. You actually have to know something. Walay kalinaw lang sa tao nga mangawa kung walay tao nagabantay. Hey young people, tanaw ko. Pasin ang bata sa junior church, but somebody's stealing from the ref again. Kung sa nawala ang Vitamilk? Naay Vitamilk sa ref. Wala na. Nobody knows. You listen to me. Ama, kawatan, walay kalinaw. Kung 5 pesos or 5 million, walay kalinaw. I promise you, all these corrupt politicians, they have no peace. There is no peace, saith my God, to the wicked. Walay kalinaw, nag-iingon ang akong Diyos nga to sa
dautan. So kinakumpungan na karong buntag. Nagkasina ba ka sa mga dautan? Nang hinaot baka nga ikaw maka-ikyas sa Baptist Church sa kadyot lang aron makalingaw-lingaw gamay sa kalibutan. Aron magginansya diha sa election sama sa tanan lain. This morning, was it this morning? Joey was fussing, I clapped at him. Was that this morning? Kaniyang buntag, I think it was this morning. Si Joey what is fuss in Visayas? Nagingana. Sama ni Gillette when she's upset. Si Joey I think the Visayan word is himi-himi, but nobody knows it. Is that a word, himi-himi? Yeah. Himi, naghimi siya. And nagganan siya sa pamahaw, I think. And Mom Ruth was being slow. And because there wasn't food in his mouth yet. And so I was walking around to the ref. Wala siya nakabantay na ako. Anak siya. Kaya nasamok. And I came around, I went, hey! And he went like this. I read something in Isaiah recently. God said, I have clapped my hands at your unjust gain. Something unjust, dalit matarong, manikas, kinansya pinagis pagpanikas. God says, you're down there on earth. Election time. Nako'y listahan, palito na ko ang bagong sapatos, bagong saninas, bagong purse, o bagong cellphone. Nagplano ka daan sa tanan. And God's up in heaven going, hey! Paminaw ako! Unsay mong ibuha? Ikaw ang anak na ako! Nga naman naisama ka sa mga anak sa yawa. Hey! That's what God's doing. There is no peace, saith my God, to the wicked. Look at me. Makalakaw ka sa balik ko ng mga dalan. I would suggest you think about it real hard first. Walay kalinaw diha. Walay kalinaw diha. One every head bowed, every eye closed.